Nationwide. Isa ka! Ayaw na pangutana. Dali! Ulitin ko! Ayoko gaksa! Tabang! Tabang! Ayaw lagi paglangas. Aray, kasakit sa akong lawas. Oh. Dili. Huwag ko'y sapot. Unsa ni? Dugo. Ginoo ko. Ginoo ko. Kaya among-amungan ko sa tao nga niatang na ako. Unsa ni lugar, ah? Unsa ni? Anong ni ako din eh? Kumusta ka na? Ah. Sa loob ni. Kinsa ka? Nga nang imo kong idadin eh! Salbahis ka! Imo kong giamong-amungan! Hayop ka! Kinsa ka? Ako si Jojo. Og naila ko sa pangan nga Catrifon. Unsa? Nga nang imo maning ibuhat na ako! Nga nang imo man kong gidagit! Huwag dili pa igo, imo pa kong giamong-amungan! Dugay na kong nakabantay nimo nga mag-ulian nga ikaw ra. Og naibog ko nimo nini. Moinungdan nga gidagit ka. Salbahis ka! Iuli ko sa amo! Dili ka na makabalik sa inyo. Mao na kini ang imong pinuyanan. Kay gikan karon, ikaw na ang akong asawa. Unsa? Ug ayaw gyud pag-ikyas din kay daghan ko og masakop. Ug mahimo ka na akong ipapatay. Ginoo ko! Dili ko, Jojo. Ayaw lagi pagsupak. Tibana ko nimo. Sige na. Dipaya ko. Dipaya ko. Dili ko! Ah, dili day ka? Sige na! Lipayan ako! Kung dili ka gusto nga pasakitan, lipaya ko! Ginoo ko. Unsa man ang akong gidangatan. Nganong nahitabo man din ako. Ang akong mga ginikanan, nahibaw na bakaha sila sa akong gidangatan. Diyos ko, tabangi ko. Nga makaikiyas ko kay kanan eh. Kung wa ka pa makit-is ako mga sakop, mo ikyas ka na ha? Ayaw lagi pag-ikyas? Jo, maluoy ka. Masagdi ko nga makabalik sa amo. Maluoy ka na ko. Dili ka na lagi makabalik sa inyo. Dinhi ka na uban ako. Kay ako na ang imong bana.
sa salbahis nga katrifon ako. Kung mao, magtulo na dahi kapuhan ang akong tiyana. Kitulo naman ko kapuhan din eh. Ug tulo na kapuhan nga. Wa ko tungais akong pinuwan kang sakit. Dili na ni mahimo. Dili ko gustong magpabilin sa mga kamot ni Jojo. Kung katrifon, muikis ka ko din eh. Nang, maluoy in taon ka na ako. Tabangi in taon ko na nga makaikis ko gikan din eh. Dili ko gusto nga magpabilin din uban ni Katrifon. Naluoy na baya kay kunimo, day. Kay nahibaw ko nga gipugos ka lang pagdani Katrifon din Gilang, day, karong gabi mo ato na sila sa sitad. Ung tabangan te ka nga makapalayo din Bahala nagpatyon ko ni Katrifon. Total tiguang naman ko. Maong pangandam, kay karong gabi itabangan ta ka nga makapalayo din Oh, sige. Subayan indana. Mauna kini ang padong sa inyong dapit. Salamat kaayo nang. Salamat kaayo sa imong pagtapang nako. Makabalik na gid ko sa amo. Wap! Salbahis ka? Pila ka kabuan nga nerbaho sa siyudad? Unya karon, mubalik ka din sa ato nga mabus ka na! Ha? Hay! Mama, minawa ko. Hay lagi! Iko na sa pagpasakit. Hay naman ini bisa baka? Hay naman ini! May dautan na hitabo na ako. Paminaw mo. Paminaw mo. Kaya akong isulti ninyo ang tanan. Usa? Maunay na hitabo ni mo, anak? Mauna, ma, idagit ko ni Katrifon. Tinuo ko. Kaluoy sa tong anak Tinuo ko. ko. Gidagit ka ni Katrifon? Ang nailahan nga daw tang tao? Tinuod ka dong? Wala giti. Mao na akong naibawan pag adto na ko sa syudad. Patay na si Katrifon. Kipatay ko na siyang kauban. Giunay. Ha, nagbayad na siya siyang gibuhat kanimo anak. Nakapahos na ko siyang gipuhat na ko, ma. Nakapahos na ko. Pero, ang akong gisabak, ma. Ay kabala ka anak. Way apil ang bata sa gibuhat siyang amahan. Pagkatawha siya. Ma, magtulo naman di katuig si Jan. Manangid unta ko nimo nga mangita ko og trabaho. Kay lisod man gud kaayo nga magdako ang bata. Unya, wa ko ikasuporta niya. Ay, dili naman gyud unta ko gusto nga mangita ka pa og trabaho anak kay tingalig simbag ko. May dautan na usab nga mahitabo nimo. Ayaw ka bala ka, ma. Wa na mahitabo na ako. Kay nahurot na ang mga daotang tao dinhi sa atong dapit. Og, dili masab ko dinhi manarbaho, ma. Oh, asa man di ay ka? Adto ko sa Bacolod, ma. May
Amika man ko, iya kong pasudlon og trabaho. Ay, nasige anak, ikaw ang mag-igo. Kami nalay bahala si papa nimo sa imong anak. Magpinuotan lang gid ko dinhi sa akong trabaho aron magdukay ko dinhi. Kinahanglan kong maning kamot aron mabuhi ko ang akong magdali ko. Makaabot pa tingali ko sa unang misa. Ay, dili lang gid ko manundog sa uban akong kauban nga magsiki lang og suroy-suroy kung day off. Kung may time ko, ako na lang yung ikahin sa Ginoo. Ay! Ay, sorry. Sorry, Mr. Ha. Nagdali man ko. Okay ra. Toto? Nini? Ikaw? Mao ba? Mo ni nahitabo nimo? O, Toto. Ni mangayo di ko pasaylo nimo. Ngawa ko matuman sa kong gisaad. Usaon man ko lisod kay kong kahimtang pag abot ako dinis Bacolod. Di ay ba? Oo niya. Pila naman kabuok ang imong anak ron. Anak ko taon. Abi mo ni ulitaw pa ko hangtod karon. Ha? Ug tingali gituyos kay gayunan nga magkita ta pagbalik. Unsay buot mong ipasabot to? Hangtod karon. Niya ka pa sa akong kasing-kasing. Oh. Ug kung musugot ka, mga tubang ko sa mga ginikanan. Mga asawa ko nimo. Ug andam ko mga mahan sa imong anak. Kana, kuna pa ko sa imong kasing-kasing. Bisan kanus dili mahanaw ang akong gugma nimo to. Kay ikaw ang una na akong gugma. Sige, musugot ko nga mga asawa ka na ako. Salamat ni. Sumpayo na to pagbalik ang naputol tang gugma. I love you, Nini. I love you too, Tuto. Whisper in the morning, lovers sleeping tight. It's rolling by like thunder now. As I look in your Wa ako magdahom nga, bisan sa mga unos nga miabot sa akong kinabuhi. May kalipay pa di ay nga nagpaabot nako sa unahan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagan nining akong tampo. More power sa RMN. Mao kato mga higala ang kinatibuk ang kaagi ni Nini nga taga Hacienda San Jose, San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit ngayong gipangayong awit nga nagaluhan, Power of Love. sometimes I am frightened, but I'm ready to learn about the power of love. Ang mga kaagi gibahatan no doon sa radyo ni Rica Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, handimanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagahay pada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.